Taliwa sa naglagiting nga kainit sa adlaw, gipahigaw ng send-off ceremony sa 32 ka mga sakop sa Philippine Navy o gadulan sa 60 ka mga kawani sa Cebu City Government nga naglangkob sa Tabang, Catanduanes. Si Chelo Valiena sa report. Formal na nga gipada ang mga personnel sa Philippine Navy sa Naval Forces Central ug ang milangkob sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office. Mismong sila si Commodore Dorvin Jose Legaspi ug Mayor Edgardo Labella ang formal nga mipagikan kanila paingon sa Catanduanes. Nagdagan usab ang mga personnel sa Philippine Navy ug ang taga-disaster paingon sa BRP Tatak nga daw simbolo sa ilang pagdali. Readiness namin sa mga DRRT to be prepared kung sakali. So we are always ready. We will do our best whatever resources that is given to us. In Yolanda, in Samar and Leyte, you are tested and proven. We have done this in Cotabato and Davao del Sur, so expect the same to be done. Sa paglawig sa BRP Tatak, nagbinawsanay sila pagbabay. Samtang uban ang mga kawani sa dakbayan sila si Frances Abangan, OIC sa Department of Social Welfare and Services, uban kang Konsehal Dave Tumulak nga nangu karon sa city delegation mulaho sa buhatan sa gobernador aron itunol ang cheque nga 5 milyones pesos kapin sa usa ka gatos ka libo ka pesos nga cash donations ug sinakong mga bugas, tubig, noodles ug linata nga pagkaon. Ang DSWS usab maoy muandam sa kanon sa dulan 60 ka taga-dakbayan nga tabang sa Catanduanes. Nangayo gyud ta og menu kay naman po tay nutritionist ta ato ang opisina nang nangayo ta og menu para sa mga team. Samtang mga electrician ug tulo ka team sa clearing operations ang muabag sa Catanduanes paghawan sa kadalanan. Andam usab ang medical team sa dakbayan nga gipanguluhan ni Dr. John Ray Sanchez nga musiguro sa panglawas sa taga-dakbayan. Bukas usab silang mutabang sa taga-Catanduanes kung makahimo sila. Ato ang QRT nga clearing team no sa to ang mga hazardous tree operation kay sigaran dito kuno nga kuan nga tumbang kahoy, so kita mo in charge ana. Ang atong kuha nga tambal sakto ra sa atong kuan pero gisupayan na nato og mga more or less 100 ka tao. Uban ni Godfrey Rilien, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.